Ang Ginoo manaha kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May usa ka sanlahoyn nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iya nga panabang. Siya mingon, "Kung buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Jesus kaniya og gihikap niya ang sanlahoyn og miingon, "Buot ko nga mamaayo ka." Diha naayo ang sanlahoyn. Unya, gipalakaw siya ni Jesus o gipahimangnuan sa pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari o pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao og nanugilon ninuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayod niyang panugilon og tungod niini, si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awaaw og nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-lain nga dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong adlaw mga kaigsuonan, dili pod nato kalimtan nga ato pod nga gisaulog ang World Day for the Sick. Sa ato pa atong hinumduman nining misa karon sa ato ang mga pag-ampo ang ato mga kaigsuonan nga mga masakiton. Kaninyo pod nga mga masakiton nga nagsunod kanunay nining ato nga misa sa TV, ato sab nga hinumduman nga ang Ebanghelyo o ang mga lain nga Ebanghelyo kanunay usab nga nagsaysay nga nagaingon nga ang mga masakiton mga pinalangga sa Dios, pinalangga ni Kristo. Kadto lang ugangan nga babay ni Simon nga nagmasakit, iyang giayo. Pagkahapon, daghan kayong mga masakiton nga miadto sa balay sa ugangang babay ni Simon, ang tanan wa gyud mapakyas, iyang giayo. Sa atua sa dron nga Ebanghelyo, ang usa ka sanlahoyn, ang sanlahoyn kaniadto sa panahon ni Kristo, dili baya gyud pwedeng muuban, mukuyog sa kadaghanan na hinumdum mo sa COVID crisis nga way makabisita sa mga sakiton. The same situation. Ang usa ka sanlahoyn gipapuyo sa bukid, dili pwedeng mo kuyog sa kadaghanan tungod sa iyang sakit nga sangla. Kung ugaling pagyod, manaog siya, magda siya og bagtingan, unya magpahibalo nga moingon, "Hugaw ako." Padaplin, boti pasabot, padaplin kamo, moagi ang usa ka tawo nga hugaw masakiton. Niining atong Ebanghelyo karon, gisaysay usab nga ang sanlahoyn gidili sa ilang balaod
sa pagduol og usa ka tawo nga maayog lawas, og ang tawo sad nga maayog lawas gidin-an sad sa balaod nila sa paghikap pagduol sa usa ka sanlahon. Sa atong ebanghelyo mingon, ang sanlahon nakigistorya ni Kristo. Si Kristo mihikap sa sanlahon. Mauni ang paghulagway usab unsa kalawom sa kaluoy sa gugma ni Kristo ngadto sa mga masakiton. World Day for the Sick. Mauni nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga ang atong ebanghelyo nagtudlo labi na ngadto sa mga masakiton nga dili gyud kita magpakawala sa paglaom. Dili gyud kita nga totally discouraged tungod sa atua nga kahimtang. Naa si Kristo, ang atong Dios, ang atong Ginoo, nga kanunay maminaw, nga kanunay mag-uban kanatong mga masakiton. Aduna ko'y iistorya kaninyo, usa ka kasinatian sa usa na nako kaamigo nga usa ka pari. Nasakit siya og brain tumor. Ug unya about to be operated. Ang mga doktor dinhi sa Cebu gipadala siya ngadto sa Manila sa St. Luke Hospital. Ang iyang tumor very rare na tungod niini gi-estudyohan una sa mga doktor ang iya nga sakit nga brain tumor. Sa diha nga operahan na ang maong pare, ang mga doktor nga mga experts sa maong hospital, miingon ngadto sa pare, Padre, i-appeal sa imong pag-ampo ang success sa atoa unyang operation sa imong brain tumor. Ug unya miingon ang mga doktor ngadto kaniya, Padre, we are just instruments of God. The real healer is God. And then, maunay nabutang sa iyang hunahuna ang pulong sa mga expert nga doktor nga mga surgeon nga mingon, we are just instruments of God. And then, nag-ampo siya, gitugyan niya ang tanan, o matod pa sa mga doktor, there is possibility na after the operation, maparalyze ka, Father, for 6 months. Pila ra istorya, na human ang operation, gidala siya sa recovery room, gikuyugan siya sa mga doktor kung ma-paralyze ba siya. Ug matod pa niya, gipaisa niyang tiil, gipagunit siya siyang kamot, and then everything is okay, and then milakat ang mga doktor umingon, Padre, our operation is successful. Mga basakiton, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Si Kristo is the real healer. Mauna ang atong ebanghelyo, ang gipangayo
sa sanglahon nga unta maayo siya, not just of his physical nga sakit, maayo siya hasta usab ang iyang espirituhanon nga kinabuhi. Ang ato nga pagkasanglahon dili lang sa lawas hasta sa espirituhanong kinabuhi, maoy nagkinahanglan og conversion. Ang conversion is always in the Lord. Mao ni nga miingon ko, dili ta magpakawala sa paglaom. Dili og atong itugyan ang tanan ngadto sa Dios. Daghan kaayog mga instances bisan ang balaan nga kasulatan, bisan ang atong tagsa-tagsa ka mga kasinatian nga muingon, diha sa Dios anaa ang kaayuhan sa tuang tagsa-tagsa ka mga balatian. Mauna, kamusab nga na minaw nagtambong niining atong TV Mas, dapiton ko usab kamo sa pag-ampo para sa atoang mga masakitoin. Ug atong dalhon niining atong kasaulugan sa misa karon nga unta sila mamaayo, katagaan o kaayuhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. O ato kining dalhon, ini ato pong pagsaulog sa World Day for the Sick. Manindog palihog.